Maayong gabi kaninyong tanan. May gabi. Mga igsuon, unsa may kasagaran natong mabuhat kung mag-atubang kita sa tumang kalisod. Kung anaa kita sa grabe nga pagsulay. Ang amahan niining maong ebanghelyo nga atong nadungog karon nining bata nga giyawaan, nagtudlo kanato nga kun moabot gali kining maong panahon diha sa atong kinabuhi, muduol kita sa atong Ginoong Hesukristo. Kay kasagaran mga igsuon kun mag-atubang ta sa daghan kaayo nga mga kalisod ug mga pagsulay, kasagaran nato mawad-an kita sa paglaom. Mabugnaw ang atong pagtuo ug magduha-duha kita, magduda kita sa gahom sa Dios. Ningon dinhi ang atong Ginoong Hesukristo nga ang tanan mabuhat sa tao kun aduna siyay pagtuo. Kun ang tao gali mawad-an sa pagtuo, musunod gayud na mga igsuon nga mawad-an siya sa paglaom. Ug usahay ang atong pagtuo dili sad ingon ni ana kalig-on, dili paigo nga murag makabunto gayud kita sa daotan. Mao nga nagpahinumdom ang atong Ginoong Hesukristo nga ang pag-ampo maoy unang bugtong paagi nga mabuntog nato ang daotan. Ningon dinhi ang tao, ang amahan, duna mangkoy pagtuo, apan dili pa kiniigo. Ug ang iyang pagampo mga igsuon nga naghilak, ningon siya, tabangi in town ako. Ug matag karon og unya mga igsuon, maunta kini ang ato nga lawom nga pagampo, nga muingon ta sa atong Ginoong Hesukristo, Ginoo, dungagi ang akong pagtuo, tabangi in town ako. Palihog manindog.